So karon mga higala no, kay dako kayo kog pasalamat kay niabot ko sa 1,000 subscribers nga mao'y usa sa requirements ni YT ni YouTube. So nakuha na ko siya for almost 1 month. 1 month and 1 week. Oh. So dako kayo kog pasalamat sa mga ni subscribe o ni tuo sa ako